Giawhag sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team ang mga tagiya sa mga impounded nga sakyanan nga kuhaon na kini sa wa pa matapos ang Vehicle Amnesty Program karong Hulyo 31, 2025. 40 pa ka mga sakyanan ang nakuha gikan sa 1,428 ka mga impounded units nga nasakmit gikan 2019 hangtod 2023. Nga layo ra sa 50% recovery target sa team sukad pagsugod sa programa ni atong Mayo 2, 2025 ubos sa City Ordinance number 16-2025-1945. Ubos sa mga ordinansa, ang mga tag-iya mahimong makakuha sa ilang sakyanan pinagi sa bayad nga flat storage fee nga usa ka libo ka pesos ug mga multa sa trapiko nga wa nay daily storage charges nga kasagaran mo hinungdan nga wa kini nila kuhaa. Giklaro usab sa team nga wa nay extension ug human sa deadline ang tanang wa makakuha sa sakyanan iproseso na para sa public auction. Alang sa mga gusto makakuha sa ilang unit, kinahanglan ipakita ang OR ug CR sa sakyanan ug ang proof of ownership. Kung di ang rehistradong tag-iya mo kuha, kinahanglan magdala og special power of attorney kun SPA. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.